yun. Mamot na sa ilang na nakaramukot ka. Anong nagganit ko na? Dito pa ang Robinson mo tayo dyan mo. Robinson naman ko na ay. Robinson na ko, bitaw katakang. Robinson ka? Oh. Uy, saan na nga? Ater ta dito na eh. Oo, magkasama. Idugang ba? Mangili na dyan, hindi makalihok ka. Kuan lihat. Mangili dyan nga, di makalihok. Oo. Patay ay. Ah, di ko doon na. Kita ko na eh. Alam tayo hindi. Ay, sa. Nagtirid na ako. Siya nagawa sa bayan na yung balik man. Ito nga, siguro. Ayaw mo nang arap ako. Ano eh. Mabalik man yun na. Trade ni, ang wala. May ni-uwi lang. Na may uwi din eh. May Ah, uwi oil. sa makina. Di na makuan. Lipon po doon. Nay pinilituhan sa buwan, Jim. Di, nay. Ako na. Di, uwi din sa kuan. Sewing machine. Haman na eh. Hinay ko nung dok. Na di ay? Na ah. Haman dapit. Nasa Dugan kuan ba ko. ko dok ba? Kuan. Pwede man cooking oil na eh. Parang para luto. Sige. Dok ka rin. May ko ng tayo sa. Oh, guba na na ako. Hindi na magamit ang country. Yan po, din. Namuot si Jim. Hawa, batay. Batay ha. Sige. Bawa ka. Dugan ni balik mo. Tao, nadudlok ang kasto eh. Oh, yan na oh. Uy, uwi na oh. Day, uwi na. Day, oh, ikaw. Dugan unta na ito ang siguro. Day, uwi ba lang doon? Jesus, mag-set ng kabaho ka. Uy. Nawa ang tinawag na lukos. Nara, kani oh. Pero unsa man na? Likod nung. Wala mahugay. Magwagas. Kita ah. Awa, siguro na maputol. Tanawa sa. Katlasa. Ha? Be, basta. Ay, kani. Oh, kani. Huwag man bangag. Bangagis eh. Sa bangag pala, hindi mo na pwede. Ay, Di, dungan ni John. Kunulong big. Balas yun siguro. Gila ka. ayo. Gila. Nasi. Kaya? Putlan man na siya ba? Gamay. Guntingan man na gamay. Kani eh? Oo, guntingan gamay. Magalibatan na. Ay, oo. Tungod sa bara. Oh, may gunting. Tayo marahan, malapot sa angkal ni John John. Oh. Narangando. Narangando. Para maabri ni. Ngayon yun. Basta na isa naglangan do. Ang trade mo doon Oo doon. na oh. No? Ang trade mo ni Juan. Sangit. Kutsilyo, Jim. Hala, kung nag-abri. Paak mo ni Moy. Oh. Abri na ko sa Wala baba. bol diyon atong punsunon, no. Oh, mana ko natilaw. Dahil bol pa ko dito. Be. Kaya itong dugdukon ba, mulusot. Pag uwilan mo, danglok na yun. Gamay kamay ano diyon. Murag mas dali na siya magawas. Aw, duha ka. Hmm. Long yapi lo be. Long mo cool daw. Ha? Dili lang balik. Kita ko punto dito. So, So, punsun. dito sa karwa. Oh, punsun. Hindi bali. No. Ang ulo. So, dari ba? Ha? Trade mo. Go hotels. Trade mo. Ingna yung mama nga. Sa hotel na tayo. Dukduk ka kini ko dukduk ka. Punsunon lagi Sa hotel? Di man hapinan. Kay para ko. Tanong lang mo sila kita. Dali sa Robinsons. Tiga. Uy, lagi. Init kayo. Saman. Hindi yung hotel na lagi ka yung gusto. Masig na ay padong ko Robinson. Masig na ako gusto dito. Kung kato sila dito na, arin na ako tayo rin. Ay, dito pasuwayon sa staan. Kaya ron mo yung Ulaya dito. Oo, aron mo yung nga. Digyan ni Mahimo. Ang tigit ng butuan. No, mo
Boya pa. At least nga na Na, bira-bira ha. experience. Gay, ungot naman eh. Gusto mo ana ba? Diyan ba? Kani. Oo man sila. Kari Ano di, birahon. Ispate ko, ispate, Jel. Ispat ko, Jel. Ah. Jel. Ispat ko, Ispat tari. Lo, Ispat, Ispat tari. Dili. kailan pa